Ah, asam din yung mga tangtong nga day. Baba po na ni mudang inatay. Pre, sa may trip na to ron. Mga batos na to, panggutom mo. Sus, klaro kayo. Disco man. Disco pa mo. Mga hangover. Pala inom. Brown eh. Klaro kaya na luspad mo gina. Na, dihami. Nga tangtong. Asam na siya. Kanang, dito sa lapukan. Dito sa itong gikuan ni Lolo ba? Tiyo tang Lolo. Ay, kabala ka kay. Bahon lang tika. Baha ko ah. Bahon lagi tika. Tara. Na. Tara nga. Sumagan, ana sa mo kay mga sumig tangkong. Ay, may tangkong din. Sumaya ito utanon. Kugon. Murit na po si Kin. Pas mo na po tayo, Kin. Ika na, tangkong. Kita ka tangkong, dakugan ti karon. Na dito. Asa ba? Ako nga dito tunaan mo na. Di rabag yung ko ganang. Mood ko na yung mga nahunong daron. Tangkongan to dito, di kay tunaan. Ang dito. Oh, tunaan. Layo pa din tangkongan. Oh, tunaan magani ganun ang kamutuna. Ano ang kamutuna? Tuna sa kay idaron pun nga tika sunod oras. Loy amigo. Pas magibito ko talay. Ibig na sa pagkanog tangkong siyang mama. Kay. Gitagid dihami. Ayo, klaro ra. Isti ako na gihimong kabaw ay. Gimbal. Din matatoki. Yan jaga. Isti ako man gihimong kabaw ay. Gisakay ka. Din matatuhimong kabaw kung gihimong kabaw. Ya. Matay tinuod gid na daghagin tangkong. Pasig na ka ba? Bugat ng gani kay ka. Ang sa natural na to. Inaadsa na tangkong din no. Matay tangkong gid ya. Saan naman ako sa pagkaman na? Lapok. Lapok mo ro. Lahat lang pa mo tukad yang. Tidak anak-anak na siya. Asam din yung mga tangkong nga day. Di ni tangkong? Tangkong. Baba po na ni mudang inatay. Nalubog. Atay! Atay buwan eh! Sa kupare nalubog. Kasi mo, say na! Sa pagkas mong mama ron. Bawag ka gihami lang dito. Sumot ni nagkahami lang. Ano? Ting. Ano siya? Biyate, gyan na rin ako gamit! Sus, dako mo nagbuto! Sige to, wag ito tusok kina na ang Uber mong gugo. Di atay. Pre! Bro, magagabog buko-buko pre! Oh pre, nasaan ka pre? Tignan ako pre. Ikaw yung hinundang na hugaw, gibaba, masag ni mong Pinangga ganay kay tika kay. pinangga ba eh? Ga nasa magigitok mo ba? Talaga blaka pa kay bawas ta. Ay, imod-mod mo ko na akong dyan ha. Sakyan Nanao na oh. Sakyan to ba? Tutuan ka ba? Mamalik ko dire! Mga animala mo! Bakit ang putik mo? Bakpa na kabulaha ka! Ha? Nanagaram ka gutok-butok-butok ko kanina! Ikaw may nagkon, una-una. Saba mo magsige mo dayak na lakaw na mo dre. Kumuha na mo. Sa din na ako lakaw na mo dre. Gitok mo bis tampok! Bawas po pre! Kita man na agaw! Kita man na! Dai pa ba tampok ka tignaw. Ha? Tambok na batig na yun ba? Wala pa de nga ikaw ba tignaw? Mga gaon! Muni kangkong mga gaon! Grabe po di! Agi puta ka ng... Kuan eh! Ligo-ligo! Kanang mudbud-budbud sa daog ba mga gaon ba? Ikaw kuno-kuno ba? Santa ng kuhanin mo eh. Ikaw mo rin buhatong kanang tigdaga. Ikay tigdaga nila sa ilang kuha. Ataya na. Oo. Tama mo? Nakakuhan mo gmet? Oo ba? Napungkulo?
Pisti gid og daog mo nung kunin duay noon. Gipadano kog kangkong mga animal. Na, pada apa gini ni DJ si mo? Permentihan ninyo. Awa mo ron. Ligo sad mo ron. Alaon sa dana. Tama. Oh, Ang kanang mga Dire. Lah kalau lapit. Lapit ko lang. Ini madang kangkong. lekuan ba? Ano kaluwas kong amigo? Lay mo migo. Amigo nila ko. Barog. Lumos. Di ata yung sulo ka. Amigo ta. Yung yun sa dito. Asam ka doon. Ang maguban ta. At titings. Titing dyan. Palitan lang niya tikag lumboy na. Bud-bud pa lang nakawin mo diha. Amigo ta ya. Una yun kapang mo dito ka ta. Karagi. Klaro mo yung kasabaan ni si Marjon sing mama. Para di siya matugan. Sungaya lamin duha dito dong. Teka. Sagot ka dyan. Pwede rin. Kung anak, kita sa kontrol. Sige, larga. Barog eh. Amigo ta. Ay mo klaro mo gido ka kung Dagang. O dara makuha namang tangkong. ba. Dara. Grabe pagpanguhag tangkong dapog samsam ba. Tilingaw man sad. Murag na enjoy ko. Murag ko na enjoy. Ninja ka? Oh, sige, na Oh, magluto. dasa mo kay magluto sa me. Gusto nang ice kay allergy ba si? Ay okab na to padong ila. Ayaw dang hiwayaw. Payong dong. Umdong. Ini dan. Atay buya eh. May ada kau na niaga ng kupayos baka. Lagut-lut ba? Magtagko ka. Nalibuan na no. Ada bre. Ada ka kita ra kaligo na. Wala na pamahid na singot si Marjun la. Naligo si Marjun oy. Salamat sa pagpahilis. Nga agaon. Sponsor si Ate Aisa. Aisa Montiruyo.
Miskala. Oh, si Boss Attorney. Melvin Miscala. Aja, pre. Tungan to. Ngapa? Yang review to. grabe ligo magamigo. Jadi ano sigla kana kay Migo. Ligo mag. Apot na ka banis iro. Tawa ka kay klaro. Grabe yo. Dinamaran, pre. Hawan oy. Sana. Sana kita na mo sa mong migo. Sana. Sana kilala mo sa mong migo. Sana. Oh, sino to? Oh, ligo na mo migo. Na. Kilala mo. Sana. Ano migo na mo? Sipon gud. nagkakuan ni ba. Nawa na lidig na para mo man ta. Lidag na gaon. Kay kato-katong hangulon. Lami ay. Ito dako kuno kay ka. Wow, deo. Wow! Shout out na ka is isulan o ka Yiswa o ka Tisha me. Shout out ka madam. Gaon. Shout out madam. Uli na mas madaman. Shout out ko sa Team Lami-Lami. Shout out ko Didi og Bintay og Yaglinil og ni Yalinjan. Shout out. Shout out ko ka Jumila po ka Christian po sa. Shout out ko ni Mark Berasis ug ni John Patrick Berasis. Shout out ko ni Kelgen Upaw. Oh. Pawix. O kaumbak. Shout out agaon. Shout out Star Sender, Rickson Igpas, Shout out agaon. Arjen Impas Pamaran, Musamot shout out agaon. Jonax Estrada, Shout out. J. Lloyd, Shout out agaon. Shamel Luna, Shout out tingog po mga animala mo da kay. Ana Suzanne Miskala. Shout out. Ikaw, si Marcos. Shout out Marcos. Shout out ko ni Julius Marshmello ni Dim Pasahan. Shout out. Sige, Shirley. Sherlyn Katabamo ni Celia Marco Zamora, Jobert Pasinila, Shout out. Adonis Dilang Karma, Gilbert Serte niya, Kirby Pipito, Shout out. Gabriel Pisa, Romulo Brian Linga Jr., Poy Poyski Lugpit, Shout out. Oris Francisco Gumilan, Jan Ros Goyos, Aden Dia Camus, Shout out. YY Aying, Candelario Kirit, Arisili Galiso, Shout out. James Pipito, Police Padilla ug ni Jiber Jr. ang Shout out. Aima De Leon, Dili Abi Dili. Shout out. YouTube top comments. Shout out kang Ismail Bulutaulo, Sangsang, Francis Radim Rakuma, Shout out. Daryl Jod, Dadios, Budax Labisuris, Dilmar Torrentera, Shout out. Diretso Vlog, Jansky Provido, Bis by Vlog, Shout out. Joshua Miles Official, Donard Caminadi. Shout out. Shout out ya sa artistang mini. Shout out mo na. Mini. Shout out na da Katiri Brasiliosa o ka Jan Abarao. Shout out agaon. Salamat tayo sa 200 teacher na. O salamat po sa pagpapagawa sa Kaha Tibilin. Tibilin. Princess Bilin. Shout out ya agaon. Shout out kang pinakagwapa rin sa Tibuok Victoria. si Madam Aisa. Madam Aisa, Oh. Monteroyo Miskala ug kang Boss Attorney Melvin Miskala. Wow! Antay lagi. Ano? Anak Bawi ato. Oh, dagang salamat.